Good morning guys. Padung ta dito nga tower kay ag nagtrabaho sa Curaw. Nahuman na sila niya manguli na. Atong istoryahan kadabi. Good morning. Good morning. Hi, hello. Hello. Ang hipos ng mga trabahante. Manguli na sila. Good morning. Daghan-daghan man day mo na. Anong? Lama naman. Manguli na ni sila. Ulit na magpista. Tanan nga, trabahante ani hamang kamo, padung naman mo. Manguli, na po mo ni apel. Naamo katong naghimo aning mga tower ani ana sila diha sa YouTube. Makakita mo. Diyan sa pagbardog. Ano lagi YouTube eh? Pare. Kana doy ha, subscribe ko doy ha. Makakita mo ani doy og kuan na. Ang i-post. Katong paghimo sa tower na sila mga trabahante. Tapok mo ha ari kay i-appeal mo na ho. Tapok ta. Mao di ay. Dako maday pud ni pagka kuan. Mao ni ang tower. Diara o. Apit na ni mag-operate. Karon ko anahan. Target nila karong buwan na. Di anak dito. Di arang stick. Taon do na may linya o. Padung dito sa gawas. Di diri ang sasulod. Dako-dako day po ng area oh. Update ni guys, update sa dito tower diri sa Garcia Hernandez. Picture na lang dira ari. Tapos sila. Karating. Daghan man di sila pud na 6 ka buok. Ano ni guys? Kuan na si Ja, mao na mga trabahante sa Gakuraw na, fencing.
kape. Ana sa gamay. Against the light. Sige ra ana sa gamay la, tapok gamay. Ay, di ko klaro, sige lang. Ay, init. Di gadjud maklaro. Okay ra. Lahala mo ni mga trabahante sa Gakuraw. Fencing crew. Diri sa Dito Tower, Gracia Hernandez, Bohol. Salamat. Ang sa inyong kasulti, Doy. Doy, ang sa inyong kasulti. Shout out mo diha, Doy. Shout out. Naba mo ika-shout out, Doy. Oh, sige la. Uwa, makita beauty sa YouTube. Sige, sige. Salamat, Doy. Salamat naman. Maayong paglakaw.